sa dinha sa pagtuog isip anak sa itong langit ng amahan, kinahanglan nga lalong ug hugot ang pugkos sa panaghiusa o pakigambitay sa matag miyembro sa iglesia. Ug karon kalipay ug panalangin ang gibati sa matag usa samtang ina ginaselebrar ang ikaduhang Urban District Fellowship dinhi sa Riverdale SDA Church, Maa, Davao City. Objective na sa urban ani nga ang mga matag churches magka-unite. Magka-unite sa usa ka tumo din ipalig-on ang mga relasyon sa matag usa. The Dynamics of God's Works, mao kini ang mensahe nga gihatagan og gibug-aton ato sa ikaduhang fellowship karon nga tuig sa Urban District dinhi sa siyudad sa Davao. Diin adunay maabot sa 350 ka mga miyembro gikan sa nagkadayang iglesia palibot sa mao nga distrito ang maaktibong mitambong sa mao nga panagtigom. Sumala pa ni South Philippine Union Conference Executive Secretary nga si Pastor Danielo Palomares nga mao ang guest speaker sa mao nga fellowship. Kinahanglan gayud nga mahiusa ang matag miyembro dinha sa iglesia sa pag-apil sa buhat aron nga ang tanan makaamit gayud sa walay maikakumpara nga kalipay nga ato lamang matagamtaman dinha sa tinuod nga pagserbisyo sa atong Ginoo ug sa iyang katawhan. Ato ang hutom sa Seventh-day Adventist Church, dili gyud pwedeng mag-inusarat ano. We are a part of a one big family. And that is the church. So sa atong mga fellowship, dapat nga mag-attend yun ta. Kaya aron nga ma-feel na to, o ma-realize na to ang kita wag connectivity. Wala dito mag-inusara, we belong to a world church, and then kana siya nga belongingness. Mopo na makapadasig na to ang mga kaigsunan, maghatag na to, dako kayo nga pagpanglantaw, nga naatay buluhaton, nga dapat kitang tanan mo trabaho, dapat kitang tanan mo tabang, o sa atong pakig-involve, mahimo po nga ang atong pagtuo magatubo. Actually, ang ato nga mga fellowship nga sama niini sa pastor, nagpasalamat ko kay dinhi sa mao nga dapit magkakitanay gyud ang atong mga kaigsoonan. Looking forward ni unta sa mga sunod pa nga mga fellowship, ingon ani kadaghan mag-feed because nakita ni mang dako kay importansya sa fellowship tungod kay sumala sa atuhang walingan lugon ganin kailangan ta maghatag sa atuhang share. Iginhangla tong atong ipahat sa uban sa pagpasiga sa atuhang mga suga. Natapos ang adlong ipapahulay nga puno og panalangin pinaagi sa mga mensahe sa awit ug mensahe sa pulong nga nagahatag kanila ug buhing paglaom. O pinaagi usab sa mga mensahe ilang nasabtan kung unsa ka importante nga ang matag usa magtinabangay aron sa mas paspas nga pag-uswag sa atong buhat pagministeryo dinha sa uban. Sa o panalangin sa tumbuhing amahan o pinaagi usab sa pakikugoy-hugoy sa matag-usa sama niini ginalauman nga ang matag-usa makakat-on sa lalong nga paghigugma sa mga kaigsoonan sulod sa iglesia sama sa paghigugma sa atong Ginoo kanato. Gikan dinhi sa Davao City, Giselle Gay Angkon, Hope Channel, Davao.